Tungod sa pagdaod sa panahon, gisuspindi ang biyahe sa barge sa Samal Island sa Davao del Norte niadtong Biyernes. Samtang ang yuta kilid sa kalsada sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, nakankan human ang sagunsong pag-ulan. Ani report ni John D. Esteban. Tanawon lang natuusan ni grabe. Hindi na tamo sulod mamoy. Niadtong Biyernes sa hapon mihapak ang kusog nga balod sa pantalan sa barangay Kinawit noon sa Samal Island, Davao del Norte, taliwala sa pagbunok sa ulan. Nag-zero visibility. Rason nga wala nakabiyahe ang mga ferry boat, maong natanggong ang mga pasahero. Gagi. Grabe ang ulan. Lagom na kayo, di na makita ang dagat. Gisuspende sa Coast Guard Southeastern Mindanao ang biyahe sa kadagatan. Alas 2 sa hapon, hinuon gibawi kini pagka alas 3:45 sa hapon sa susamang adlaw. Tubig nga dunay dala nga bato ang mitabok sa karsada sa Purok 5, Barangay Lacson sa Kalinan, Davao City, Sabado sa hapon. Milapaw matud pa ang sapa, dihang mikusog ang bunok sa ulan. Resulta, natanggong og naperwisyo ang mga motorista. Naanod pa sa tubig ang jeep, padulong sa kanal, tungod sa kusog nga sulog sa tubig. Hinoon mihubas ra gilayon ang tubig ug walay naangol sa hitabo. Nangus-ngus o nakutkot na sa tubig sa sapa ang yuta dapli sa karsada sa barangay Kulaman sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, nunot sa pag-uwan sa milabang mga adlaw. Sumala ni Municipal Engineering Officer Engineer Jonathan Dapar sa gipadalang mensahe sa GMA Regional TV1 Mindanao. Ilahan na matud pang gipaabot sa Department of Public Works and Highways ang problema. Ang maong bahin, daan na matud pa nga walay dike nga mauuntay proteksyon batok sa pagdahili sa yuta kilid sa sapa. Samtang doon sa tulay, nagguba na ang grouted riprap sa susamang barangay tungod sa kakusog sa sulog sa sapa, nunot sa kusog nga ulan sa mga milabang adlaw. Ang resulta, nakankan na ang yuta. Ang gikabalakan sa Municipal Engineering Office, basin maabot og kakutkot ang yuta sa tulay ug maguba ang approach ug dili na hinuon maagian. Maong samtang nagpaabot nga maaksyonan sa DPWH, gihinay-hinayan na lang kini sa lokal nga panggamhanan og trabaho. Gitambakan og yuta sa mga trabahante sa Municipal Engineering Office ang nakankan nga bahin ug gibutagan og gabyon. Sumala sa pag-asa ang nasinating pagdaod sa panahon sa Mindanao tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. John D. Esteban, 1 Mindanao.